mga tinahod na mong kinikanan, mao kini ang among mga paagi sa modular learning modality. Una, i-print o i-bind sa mga magtutudlo ang mga module dito sa tagsa-tagsa ka processing center sa kada subject. Ikaduha, ihatod sa subject teachers ang daandam nga module ngadto sa class advisor sa kada classroom o kini isulod sa advisor ngadto sa tagsa-tagsa ka envelope. Humani ini, lain-lainon kini sa kada purok kung diin nagpuyo ang mga estudyante. Ikatulo, ihatod sa advisor tinabangan sa mga subject teacher ang mga envelope na may mga module at cover report para mapuntang sa designated delivery boxes sa kada purok. Sa adlaw nga Lunes, dalhon sa mga na-assign na magtutudlo, tinabangan sa barangay kagawad o group chairman ang delivery boxes ngadto sa kada purok ug mga distribution center sa lain ng mga barangay. Ang atong distribution centers mao kini nga sunod. Alang sa Barangay San Juan ug Barangay Sapang, ani kini ipahimutang sa Purok Centers. Alang usab sa Barangay Washington ug Barangay Lipata, anaa nato ini ipahimutang sa Barangay Hall. Ang mga ginikanan o guardian nga nag-edad 21 ngadto sa 59 ka tuig mao'y magkuha sa distribution centers sa mga musunod na oras. Sa ilang pagkuha, mupirma ang mga ginikanan sa control sheets isip pagpamatuod nga nadawat nila ang mga module. Ang module nga wala makuha sa gitakda nga oras dito nakuhaon sa gawa sa senior high building sa Lunes sa hapon. Iawhag ang mga ginikanan sa pagsunod sa proper health protocol sa pagkuha o pag-uli sa mga module sama sa musunod. Una, pag-observe sa 1-meter distance. Ikaduha, pagsunod sa linya. Ikatulo, pagsuot og face mask. O ikaupat, paghugas og kamot. Human sa pagkuha sa mga module, ang mga estudyante mubasa o muhimo sa mga activities nga nasa module sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Kung adunay mga pangutana mahitungod sa leksyon nga naa sa module, mamahimo nga ilang i-text o tawagan ng ilang magtutudlo sa cellphone numbers nga naasab sa sulod sa envelope o i-message sa Facebook Messenger. Ang pag-uli sa mga module ipahigayon kada Biyernes sa lugar kung diin nila kinikuha o sa oras nga ilang pagkuha. Mupirma ang mga ginikanan sa control sheets isip pagpamatuod nga nauli nila ang modules. I-check dayon sa mga magtutudlo ang mga nahuman na activities ug i-record kung kanina nakuha sa 75%. Kung wala maabot sa passing score, maghatag o enrichment activities ang mga magtutudlo dugang sa mga buluhaton sa sunod na semana. Ug kani nga proseso sa pag-andam, pag-distribute o pagbalik sa modules magpadayon sa kada semana. Para sa mga pangutana, palihog og contact sa atong principal nga si Dr. Arthur Hamera sa mga musunod nga numero o sa atong Facebook page.